Gikatakdang ipatuman sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo pinaagi sa chairman sa Committee on Markets nga si Councilor Renato Osmeña Jr. ang pag-amendar sa Cebu City Market Code of 2017 diin apil sa mga plano ang pagpasaka sa rental ug entrance fees sa mga mamaligyaay sa carbon public market. Gikan sa 850 pesos kada metro kwadrado nga abang matag adlaw, musaka na unya kini ngadto sa 15 pesos kung maamyendahan na ang maong ordinansa. Gikabalak-an karon sa dulan 5,000 ka mga manindahay dinhi sa carbon public market ang gisugyot sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga pasakaan ang rental ug market entrance fees dinhi sa maong pampublikong merkado. Kung kining maong lakang hingpit na nga mapatuman, gikabalak-an usab ang posibleng pagsaka sa mga presyo sa mga baligya dinhi sa carbon. Tataw usab ang kasubo sa mga manindahay kung mapatuman na kining maong kabag-uhan. Ang uban kanila nabalaka kung aduna pa ba sila'y igong makita kung magkataas o magkadaghan na ang ilang mga bayronon. Gibutyag sa uban kanila nga mapugos na lang sila sa pagsunod sa maong mando, makapadayon lamang sila sa ilang pagpanginabuhi. Kay sa kapagkakaroon, mingaw ra ba mga Andre? Huwag maoni ako. Dawat mo lang mo, antos lang sa pasimpuhon, makabawi-bawi ra gamay. Mag-uol jud kay sa raman atong tinda nga ginagmay raman sad niya igora sad nato makabayad kuan mga igora sad makabayad og termit ticket pero kung saka-saka utay mahimo kay gobyerno naman sad ang lahan naman sa desisyon utay mahimo at na lang ang tuson. Wala pa man sad kinoyin sila mag-meeting pero manglayas na lang siguro may dire kaya unsa pa may imong ibayad og mag-abang pa ka, mag-ticket, mag-permit. Wala na. Di na ta mabuhi. Kung kuan, kung ang tanan lang, agad na sa kustan. Uban na nga, ako rin mo supak. Agad lang may manindahay. Dera sir. Pero wala ka mabalaka mama. Awang balaka, sad ko, di na niya kaya na maong rental. Sumala sa pakisusi ni Cebu Vendors Credit Cooperative Vice Chairman nga si Maria Victoria Abellana sa iyang mga kaubanang mamaligyaay sa carbon public market, kasagaran kanila uyon sa maong pagpasaka sa renta og entrance fee apan hangyo nila nga ipatuman na lamang kini sunod tuig samtang padayon pa ang paghapsay sa mga istruktura sa merkado. Akong opinion nga, kami sa among grupo, nagkonsulta na ko sa akong mga kaubang mga tindera, ambot lang sa uban nga wa na ko ma-reach out. Basta karang kutob sa akong mga naadto sila, uyon sila sa increase nga 15 pesos per square meter per day. Ang amo rang gihangyo nga dili lang sa i-implement katong entrance fees. Lakip usab sa giplanong amendasyon ang pagtugot sa usa ka pribadong institusyon nga mao'y mangunay sa pagpangolekta sa maong rental ug entrance fees. Matod sa tigpamaba sa Cebu 2 World Megawide Corporation nga si Jaworski Alipon, ang maong lakang pinasubay sa ilang joint venture agreement apan abli sila sa kung unsa man ang masabutan sa kagamhanan ug sa mga vendors association sa carbon market. Yes, it's part of it's stipulated in his proposed ordinance that the collection will be given to C2W. But if you go back to the joint venture agreement, it is already being stipulated there. So it's just a matter of the enforcement, basically, of the JVA, of the joint venture agreement. No? But further details, si Councilor Osmeña gyud ang makatubagan na. Kauban si Queenie Holigon og Venus Berimoy, kini si Mark Liniel Tabaranza, UP Com intern, alang sa My TV Cebu.